Uy, kumari na kumaritis. Wala man lagi ko kakita nimo nga nanong og chismis sa ato mga silingan. Di ba? Aktif man ta kakanunay anang buhata. Nipahuway palagi ko, pre. Magsige na malagod og sakit ang akong o. Samot na ning dapit sa kong agtang. Maujud niya magunang sakit. Di kaya nga sinyalis na namari? Sinyalis? Sa unsa mo po na, pre? Basig say na ba nga tugan kag sungay. Pagtarong ya, pre, ha? Basig imod-mod ka mo naong ron nga murag yawa. Ay! Time para good? Ang ako man ang kumaring manananggal ang naghinoktok. Wa siguro nakapamalbal ka bii ay. Kining maring nga nananggal. Unsa ba yung problema nga naghinoktok ka man? Kuan, pre? Gitabangan nagiglugos ang akong kaputulawas kagabi, pre. Unya? Maulagi ni ang problema? Diba sinong mabuntis ko ba? Di man pud ka mga mahan kay naama si kumari. Wala ba siya kasiguraduhan, pre, kung kinsa dyan ang amahan nila? Nakita ba nimo kung kinsa sila, Mare? Nakita dyan kayo, pre. Wa man ganito sila mga tuli. Na, maunay na kabahog tik-tik ron di ay. Unya, Mare, unsa may imong plano? Gusto lagi unta ko manimaw sila, pre. Unya, ngano na unta raman? Maulagi na, pre, oy. Nagduha-duha ko. Ay, ayaw pagduha-duha. Pangbalbala to sila hurot. Kay okay rin di ka. Nga apil man ang imong anak. Ay, Nak, naama lagi kay 100. O lagi nay, naa. Asa man ka, anak? Dito sa danay, ako nakitaan. Aw, maayo hinoon. Kaya ato na ipalitog buwan. Di ko nay, uy. Ipalit man ko na ko ni Yuyo. Makaon ba din ang yoyo? Unya, kanambuad. Mutuyok din na. Aw, mutuyok sa na imong panag-aw. Ug dito ka pagkanaon. Ay,